Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. At ang punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Salamat mga higala na humanagyod ang siyam kaadlaw nato nga pagsimag sayo, no? Salamat Lord nga nahuman gyud nga walay mga kakulian nga nasugatan, no? You remember katong panahon ni Odette na kami dito sa Ayungon igo ra may nakatilaw og kausa, no? December 16, pagka December 17, pastilan, wala gyud magsirbi. Nagmisa ko mga higala nga ako ra usa, gimisa mo jud ko pero bali nangit-ngita. Kuan kay ang simbahan pertinaga basaa ang mga tao mga alas kuan gihapon mga alas 5 na misa ko ako ra usa ng mga higala nagmisa in tao, no? Kay ako man yung gimisahan ginako ang simbahan gihapon ang mga intentions ako gihapon gipangbasa kay may mga intentions sa bayadaan, no? Nga nang pizza 15 pizza 16 pa gipang lista na da ng intentions, so gimisahan gyud gihapon ako no? Pero karon Pizza 24 na, salamat sa Dios. Wala ang mga kakulian na nasugatan. Salamat din taong Ginoo, no? Bino karong gabi, kami diri sa Ayungon, kaduha pud gihapon ni misa. Doon naman di ruling nga kausara gud ta ang misa pero dili man masulod gud. Kaya nga among simbahan gamay raman, mo ra man kadaka bitawan ang kuan. Kana bang immaculate. Mo ra man kadaka na among simbahan sumuna nga di gud din taon masulod ko namo yung dahil dako ba nga lungsod now niya noon na noon may kanang Quasay Parish dito sa Tambo pero di gyud gihapon masulod tungod kay daghan man gyud kay manimbahay usam, no? Gani na pamilayang relihiyon diri kini Aglipay daghan pud sila pero daghan ra gyud gihapon sa Katoliko ingon ni ana, no? So muna nga kaduha gyud alas 6 o alas 8 sa gabi ang among misa dayon pagkaugma pagkabinta 25 na naa pud may misa gihapon para sa mga wala makasimba na gabi. Nahala, no? Congratulations ha sa tanan nga mga nakatiwas gyud og kanang siyam kaadlaw. No, nahala, congratulations. So karong gabi, nahala atong sugaton ang dakong kalipay sa pagsaulog nato sa kining gitawag natong Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Nahala. Saint Adele ang ato karon nga Adela, Santa Adela, no? Ang ato karong Santo December 24. Kini si Saint Adele, usa kini siya kabalo, anak kini siya ni King Dagobert of Germany. Nga nagmadri kini siya unya she founded the convent of kini Palatioloni, no? Living with holiness, prudence, and compassion. Niya died no ni atong tuig 730, no? So karong adlaw mahigala atong gipasidunggan ang usa ka prinsesa gyud, no? A daughter of King Dagobert of Germany. Unya sa dihang nabalo na siya nagkuan siya nagmadre gani siya gyud mismo ang nagtukod sa iyang kumbento sa Palasyo Loni, no? Nya living with holiness, prudence and compassion. Okay. Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga sama kang Saint Adele or Santa Adela. Buya nato ang kinabuhing Kristohanon nga puno sa kadipay, puno sa kabalaan ug pagkamaluluyon. Hala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Ana alita manghala sa ato ang arita sa ato ang kining CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. CBCP News ato may gala December 24 adlaw karon nga Martes December 24. By the way, ugma mga higala, no? Wala tay programa kay holiday na. Si Sister Preach po nato pahuway-huway sad adto sa iyang pamilya. Balita mga higala gikan sa CBCP News, UST gitapos ang ilang usa ka bulan nga Paskuhan sa UST pinaagi sa usa ka konsyerto
o pyro-musical display sa UST Grandstand and Open Field. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Francis nagpahimangno kanato batok sa gossip, no, or pagpanlibak o tabi-tabi ug sa kamahinungdanon sa pamilya ug mapabsanong panganlagan. Mao kadto mahigala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari kita sa atong topic gihapon mahigala sa ato ang credo, no? Sa atong credo, December 24. Rejoice, you who are full of grace. So, sa katapusan, no, pinaagi kang Mama Mary ang mga tao nga maoy tumong, no? Sa katapusan, pinaagi kang Mama Mary ang mga tao nga maoy tumong sa gugma sa Dios, nadani sa Espiritu Santo. Ayan, no? So that is because of Mama Mary, na ang mga tao nga mao'y tumong sa grasya sa Dios, nadani sa Espiritu Santo ug nahiusa kang Kristo. Nadani sa Espiritu Santo ug nahiusa kang Kristo. Kasagaran kanila, no, kini mga tawhana nga nadani sa gugma, nadani, no, sa Espiritu Santo ug nahiusa kang Kristo. Kasagaran kanila mga taong mapabsanon sama sa mga magbalantay sa karnero sa dihang natao ang batang Jesus, ang tulo ka hari sa dihang natao ang batang Jesus, si Simeon ug si Ana, katubitaw mga propeta ug propetisa nga nagna bahal kabahin sa bata, ug ang mga kinasal sa ang bana ug asawa sa Kana ug ang unang mga disipulo. Sa pagtapos sa misyon sa Espiritu Santo, si Mama Mary nahimo nga bag-ong Eva, ang inahan sa Kristo. Ato kanang mabasabtan kung basahon nato ang Juan kapitulo 19 bersikulo 25 at 27. Sa baong sitwasyon diha siya sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo sa 12 ka mga apostoles samtang nagampo sila timailhan sa formal nga pagkatukod sa simbahan. So title mahigala, Rejoice, you who are full of grace, no? Paglipay ikaw nga puno sa Espiritu Santo ug siya walay lain kung dili si Mama Mary. Hala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhaton. Okay, padayon ta sa ato ang mga side topics, no? Why do Catholics, ayan o mga pangutana mahigala, no? Why do Catholics say that Mama Mary is the Queen of Heaven and Earth? Nganong ang mga Katoliko moingon man ta nga si Mama Mary mao ang reyna sa langit ug sa yuta. But anyway, according to the Bible, sa basahon sa Gipadayag kapitulo 12 bersikulo 1, unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon dito sa langit. May usa ka babaye nga nagbistig adlaw ug nagtunog sa bulan ug gikurunahan siya og 12 ka bituon. Muna yung mabasa na to sa libro sa Bidadayag kapitulo 12 bersikulo 1. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon dito sa langit. May usa ka babaye nga nagbistig adlaw ug nagtunog sa bulan ug gikurunahan siya og 12 ka bituon. Alang kanato kining maong babaye nga gikurunahan og 12 ka bituon mao si Mama Mary. Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 37, tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus pitubag, nag-ingon ka nga ako hari. Tungod niini na tao ug may-ani ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Sa ato pa wala gidinay ni Kristo nga siya hari. Kung tungod kay siya hari man, ang iyang inahan dayag na lang nga usa ka reyna. Sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 4 hanggang 5, kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, sultihi ang syudad sa Sion, karon mo anhi kanimo ang imong hari, malumusiya ug magkabayo sa asno ug sa natini ini. Sa ato pa hari gyud si Kristo, gipanagna nga na, no? Gipanagna, gikuana na siya, kinang gitong gipanagna nga mahimo siya hari. Ug kay siya hari man, so ang iyahang ang inahan usa-usab ka reyna. Okay, klaro? Okay.
Ari kita lain sa mga lain na pangutana mahigala. Do Catholics, worship Mary? Tubag niya na ang mga Katoliko nagsimba ba kang Maria isip Diyos? Ang tubag niya na wala. Wala, tungod kay ang Katoliko adunay tutulo kamatang sa pagsimba. Dunay latria, hyperdulia ug dolia. Ang dolia pagsimba isip usa ka Dios. Ang hyperdulia pagtahod, pag-venerate, ug ato ka nagihatag ngadto kang Mama Mary. Ug dulia ang atong pagtahod ug pagpasidungog sa mga santos. Sa ato pa kung mangutana kita, doon na ba'y matod pa Catholic teachings nga si Mama Mary gisimba nato isip Dios? Ang tubag niya na wala. Klaro ba? Okay, padayon ta. Ng mga laing relihiyon, sorry ha, di niya man gyud imong pasanginlan man gyud mi. Manay mi na ingon nga para ra na ninyo, inyo ra na, sa amoa dili ingon mi ni ana, wala kami magsimba og laing Dios. Ang among gisimba tulo ka persona sa usa ka Dios. Laing pangutana. Why do Catholics confess their sins to a priest and not directly to God? Ano man nga kitang tanan nga mga Katoliko magumpisan pamangyod sa pari ug mulahos na lang dahil sa Ginoo. Actually, kadahos mo butas Ginoo, pero mangumpisan pud sa pari, Doon na may pasilo aton ko Ginoo nga ako na nabuhat. Directly to God na. Pero naging doon na po yung chance nga mangumpisan pud ta. Kaya kung ang basahon nato sa Mateo Kapitulo 9, versikulo 6, but I want you to know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. So he said to the paralyzed, man, get up, take up your mat and go. Sa ito pa kung bidisya pa na, sultihan ko kamo ang anak sa tao, sultihan ko kamo nga ang anak sa tao, sultihan ko kamo nga ang anak sa tao adunay katungod sa pagpasaylo og mga sala. Giingnan niya ang tao nga paralitiko, tindog og tada ang imuhang higdaanan. Sa ito pa, klaro yun ni Kristo nga aduna siya katungod pagpasaylog sala. Unya, ang maong katungod iyang gipaambit ngadto sa mga apostoles. Ato kanang mabasa sa Juan Kapitulo 20, versikulo 21 to 23. Again, Jesus said, peace be with you. As the Father has sent me, I am sending you. And with that, he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. If you forgive sins anyone, if you forgive anyone's sins, their sins are forgiven. If you don't forgive them, they are not forgiven. Sa ato pa, ang maong katungod ni Kristo sa pagpasaylo sa mga sala, matud pa sa Mateo 9, Kapitulo 6, giangkon gyud ni Kristo nga aduna siya authority pagpasaylo sala. Ug ang mauniyang authority iyang gihatag sa mga apostoles. Unya, ang mga apostoles, ila pod kining gipaambit ngadto sa pagkakaparian, pinaagi sa ordinasyon sa pagkapari. Klaro na? Klaro, wala? Klaro na. Okay, another question. Why do Catholics pray while kneeling? Okay, nga naman tang Katoliko nga magsimba ta, doon naman gipanahon sa atong pag-ampo, kanang misa ba? Doon na gipanahon nga mangluhod ta, Ang pagpangluhod nato, it is our way of showing our humility before God, Ang atong pagluhod at tubangan sa altar, nagtimaan ka na sa atong pagpaubos at tubangan sa Dios. Kaya kung atong basahon sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 14, that is why I kneel before the Father, from whom the family in heaven and on earth takes its name. Sa ito pa San Pablo, that is why I kneel before Father, from whom all family in heaven and on earth takes its name. And then sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 9, versikulo 40,
Peter first made everyone go outside. Then he knelt down and prayed. Turning to the dead body, he said, "Tabitha, stand up." She opened her eyes, then she woke up, and Peter and sat up. The habit of kneeling is constant with scriptures. Sa ato pa makaingon kita nga bisan ang mga apostoles, no? Matud pa, no? Peter first made everyone go outside, then he knelt down and prayed. Nagampo si San Pedro, nagluhod siya. Sa ato padili lang dai kay kitarang Katoliko. Maubisan ang mga apostoles magampo, magluhod pud sila. San Pablo, matud pa ni San Pablo ngadto sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 14. That is why I kneel before the Father, from whom the family in heaven and on earth takes its name. Mao ka na nga nagluhod ako atubangan sa Amahan, nga diin ang mga pamilya dito sa langit o nagkuha sa iyang pangalan. Okay, laing pangutana. Lain na pong pangutana. Laing question na. Lain ba itong tanaw? Kanang murag ba tanaw? Kini. Why do Catholics baptize babies? Ayan, no? The answer is in order to erase the original sin in the part of the baby. Ayan, no? Aron ma-erase ang salang panulundon nga ana diha sa bata. Tinuod bagod nga naay sala ang bata, ang tubag ni ana. Ato kanang mabasa sa Salmo 51 versikulo 5. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Kung pasahon in English niya, in English siya, kamo nalitigong mo sabutan ni. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Masayaw na itong sulay, ha? Sa pagkatinuod, makasasala ako sa dihang nataw ako, makasasala sa panahon nga ako gisabak sa akong inahan. Sa ato pa bisang susulod sa tiyan, ang bata maduna na isala nga panulundon. Sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 22 bersikulo 16, and now what are you waiting for? Get up, be baptized, and wash your sins away, calling on His name. Sa ato pa, ang pagbunyag di ay makalimpyo gyud sa sala. Apil na niya na ang sala nga panulundon nga naa sa bata. Laing pangutana. Okay, laing pangutana, mahigang. Why do Catholics celebrate Easter on different date? Naturang na mahigala, no? Kay nag-agad man sa bulan ang pagsaulog nato kay kuan man Sunday after full moon, no? Sa bulan sa Marso, no? Sunday after full moon ang Easter Sunday. So na mag-agad ta kung unsang adlaw, kung unsang pitsaha, no? Kung unsang pitsaha ang full moon, ang Sunday humana na mao na sa bulan sa Marso, ha, bulan sa Marso. Mao na nga mag-usog-usog pod adlaw sa Easter. Okay. Another last question. Why do Catholics pray for the dead? No? Praying for the dead is bound up on the petrine of purgatory and the communion of saints. No? We believe, katong basahon sa kuan mahigala sa Santiago, no? Kapitulo 5, basahon ni Santiago, no? James chapter 5 verse 16. Your sins, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. No? Sa ato pa, kung mag-ampo kita alang sa mga buhi, kundi flood nga itong iampo ang mga patay. And it is 2 Maccabees chapter 40 verse 46. It is therefore holy and wholesome thought to pray for the dead, that they may be that they may be saved that they may be cleansed from sins. Ato ka nang mabasa mahigala sa
ikaduhang Makabis kapitulo 40 bersikulo 6, no? Maayo kaayo balaan ug maayong panghuna-huna nga magampo kita alang sa mga patay aron mahinluan sila sa ilang mga sala. Ato kanang mabasa sa 1 2 2 Makabis chapter 40 verse 46. Okay, klaro na. Oras na mahigala, ha. Nahala, no? So, happy ano man tarong 24 naman ta, no? Di na madugay, no? Ako gani, haggard na kay kong tanaw mahigala, no? Kaya usahay hindi mo ko katulog maadlaw kay kinaaman po ilang schedule alang-alang po na ay patay dili na to misahan. Na ay mga bulunyagan, na ay mga magpa-blessing labi na ron kada kang blessinganan mga dalan anana, no? Sa bana nga medyo manghubag gini atong mata. Walay klarong tulog tayo na pero agwantara. But anyway, last day na ron sa ato ang pag-novena. Salamat sa Diyos na kanahutay kita. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.